Paanam-anam nag pakpak kay nanasay maabot sang giunon. Mao jud. Patabangan ka na ninyo. Oh, tabangan nagsanggi eh. Tabang ko day. Oo. Kaluya sa Ginoo na say susud na po diri. Ha, taon. Kuang iyaan. Pakpak og mais kung diha kay pakpak og mais tiya talino eh. Naya na mo nag pakpak kay na say umaabot og taon sa giunon. Grasya sa Ginoo. Pag isa ni madali og pakpak eh. Tapos man to di ato abot pa man sa atop dapit. Oo lagi. Alay as gining adtan gid sa sanggi na sad. Pata ka sako imong pinakpakan. Kalimare. Nanag yung mga binarog nga pinakpakan. Hawaon na nimo ito.